Gawa sa mga programa o proyekto ang mga opisyalis sa Sangguniang Kabataan sa Barangay Linabo, Bukidnon sa bag-o lamang natapos na selebrasyon sa Linggo ng Kabataan, mihimo og webinars aron ma-inspire ug ma-uplift ang spirits sa atong mga kabatan-unan bisan sa pandemya. Para sa mga detalye, makauban nato karon hapon si Sangguniang Kabataan Barangay Linabo Chairman Arvin Naive. Mayong hapon kanimo, Arvin. Maayong hapon na sab kanimo diha, Secretary Martin. Mapasalamaton kita gayud sa pipila ka higayon ani ana pod kita ma-interview nining imong programa o sa atong live viewers. Welcome ug maayong adlaw kanatong tanan. Arvin, aduna mo'y gihimong inspiring o creative way sa selebrasyon ninyo sa Linggo ng Kabataan last month. Please tell us more about the celebration. Sa ingon kasayo hinungdanon nga punto sa atong kinabuhi na sinati nato, mga kabatan-unan ang usa ka krisis sa kalibutan, dili lamang sa kahimsog sa publiko apan sa daghang bahin sa atong katilingban. Dala niini daghan ang pagsulay o kabag-uhan nga atong naaguman ni atong niaging tuig ug lakip na niini karong mga panahona. Busa ang SK official nagpadayon sa pakiglambigit sa atong mga kabatanunan ug naghimo og mga inisyatibo sa niagi nga atong bulan nga pag-celebrate sa atong Linggo ng Kabataan. Kami nagpahigayon og mga online contest sama sa essay making contest, TikTok challenge, o naapod kitay online debate, and sama sa imong giingon, Secretary, nagpahigayon kita og online webinar series nga ang tumong ang tinguha niini mao ang pag-empower sa atong mga kabatan-unan sa karon nga pandemic or crisis ang atong kakasinati. Secretary Martin. As an SK chairman and as a student of Bachelor of Laws, nakita nimo kung unsa ka importante ang edukasyon. Unsa-unsa ang inyong programa aron maalalayan ang inyong mga kabatan-unan sa ilang pag-eskwela. As a public servant and taking this legal profession, kita mipaabot og tabang sa 11 nato nga mga tunghaan diri sa atong barangay, pinaagi sa atong programa nga New Normal SK Karunungan Program. Diin kita naghatag og mga educational supplies and materials niining mga eskwelahan. Ug usab atong gipahingusgan ang atong alternative learning system o ALS nga atong yung ma-reach out ang atong mga out of school youth nga mubalik pag-eskwela tabang niini sa ALS nga sila magpadayon sa ilahang future o pangandoy sa kinabuhi. Kita naghatag og mga portfolio og supplies tabang sa ilang pag-eskwela diha. Arvin, unsa pod ang mga assistance na gihatag ninyo sa inyong mga kababayan nga naapektuhan sa pandemya? Niining panahon na nakahibalo kita unsa ka importante ang pagtinabanga o bayanihan. Busa niini kita mipaabot og tabang sa pag-apod-apod sa mga food pack nga ang sulod mao ang bugas, noodles o canned goods o gatas nga sa mga lugar sakop sa atong komunidad usab makahatag og gamayng tabang kanila. Daghan kaayong tourism spots ang Bukidnon. Unsa sad ang inyong mga programa aron masiguro nga mamintinar ninyo ang kahapsay o kahinlo sa palibot? Kita mapasalamaton diri sa Bukidnon, gihatagin kita og mga tsada nga turismo, mga bukid nga pwede maadtuan, maka-hike o maka-camping og resorts nga mauban nato atong pamilya ug atong mga amigo ug amiga. Ug aron ma-preserve ang atong environmental tourism, kita naghatag og pagtagad sa sama sa pag-tree planting and tree growing activity and cleanup drive, and we also conducted online webinar series nga sa atong environmental awareness campaign. Arvin, wala pa gyapon natapos ning pandemya. How do we encourage our youngsters to get vaccinated? Sa atong mga kabatanunan sama kanako, kini atong hinumduman, no? Kay ako makatabang sa akong kaugalingon sa mga tawo nga nagpalibot kanako ug ang importante gayud
sa atong pamilya nga kita dili na magduha-duha and be excited to get your vaccine. Ang imong mensahe sa mga kabatan-unan diha sa tibuok Bukidnon. Ang pag-agi niini nga krisis na tinuod lang dili sayon. Ang pagpatol aron makita ang atong mga higala o pamilya o gawas nga kalibutan mahimo nga usa ka pakigbisog. Kita magpadayon nga magserbisyo sa atong komunidad uban ang dako nga kasing-kasing sa kining bag-o nga normal. Pero bisan pa niini, hagit kini kanamo mga SK officials nga dili mohunong apan magpadayon sa away kontra niining pagsuway. Walay bisan unsa mang katalagman ang mudaog sa komunidad nga magtinabanga. Kami nahibalo nga malampos nato kini mga nga magkauban. Uban ninyo kami mga SK official sa Barangay Linabo. Magpadayonon kita, bayanihan sa Barangay Linabo, Wihilas 1. Daghang salamat. Daghang salamat sa Sangguniang Kabataan Barangay Linabo, Chairman Arvin Naive. Isayag yun! Isayag yun! Isayag yun!